karon ang nasud taon. Ang mga katawan naghilait sa tumang kalisdanan. Nga unta ang perlas ug bulawan atong giyak-an. Gani sa langyaw ang nasud tagihan ukan. Gawas sa gutom nga hilabihan tungod sa presyo nga gipatasan. Di apay tulis hold up patay, maoy atong gikalisangan. Kay wala masumpo sa atong nga kagamhanan. Ug unya ang uban natong kapulisan, ilang kadungganan gimansahan. Kay sila sa buhat nga dautan na guban-uban, nagpakaulaw lang sa ato nga kagamhanan. Kay karon ang balaod ta, pag-ausbon man, manduon kang mga delikado. Nasa ilang kumbinsyon ang balaod unta tarungon, aron nang ang Pilipinas sa kalisod makalingkawas. Katawan naghilait sa tumang kalisdanan. Nga unta ang perlas ug bulawan atong giyak-an. Gani sa langyaw ang nasud tagihan ukan. Gawas sa gutom nga hilabihan tungod sa presyo nga gipatasan. Ni apa itulis hold up patay, maoy atong gikalisangan. Kay wala masumpo sa atong nga kagamhanan. Ug unya ang uban natong kapulisan, ilang kadungganan gimansahan. Kay sila sa buhat nga dautan na guban-uban, nagpakaulaw lang sa atong nga kaganghanan. Kay karon ang balaod ta, pag-ausbon man, manduon tang mga delikado. Nasa ilang kumbinsyon ang balaod unta tarungon, aron nang ang Pilipinas sa kalisod makalingkawas. Aron nang ang Pilipinas sa kalisod makalingkawas.